Sumala ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 14. Sa ngalan sa Bahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Oktubre 15, adlawng Sabado, 2022, ug kapistahan karon sa ubang simbahan ni Santa Teresa sa Avila, Birhen ug Doktor sa simbahan. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan, nga siya ako mausab ang buhaton kaniya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan, bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan, nga siya ako ilimod usab siya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsulti dautan batok sa anak sa tao, pasayloon. Apan, ang magsulti og dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod pasayloon. Kung ikiha kamo nila dito sa mga sinagoga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kagool kung unsaon ninyo pagpangatarungan, unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo, nadtong panahon unsay angay ninyong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bago pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, ang good news, ang maayong balita, ang kamatuoran sa tanang naminaw nagtan-aw karong adlaw Oktubre 15 adlaw Sabado 2022. Naminaw man karon, namati man karon ang usa ka santa, si Santa Teresa de Avila, ang doktor sa simbahan, mao karon ang nagtista sa Talisay City. Ang Ebanghelyo karong adlaw daan na apan labas karon pagyud mabati, buhi ang pulong kinabuhi o espiritu. Buhi ang pulong. O ang balang kasulatan sumala sa daang kasulatan Holy Bible, ang pulong sa Dios pinaagi sa nagbag-o ngadto malutos, mubago basta mutuo kang Ginoo, apan nagbag-o gipiyaan ang tanan, lakip ang sala, ang tunglo, ang iyang gidikanan, ang iyang trabaho, iyang posisyon, profesyon, ang tanan gipiyaan unya mibalik sa pagtuo, milik-on sa pagtuo. Kung malik-on ka ng pagtuo, mubuhat ka sa tanan, magtuman ka sa tanan, kaya gipili ka man, gitawag ka man. Muni si San Pablo, misulti ang Ginoo, pinaagi ni San Pablo ngadto sa tanang katawhan, nga nitong panahon taga Efeso. Karong adlaw Sabado, usay sulti si Ginoo, sultihan ko kamo, bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan, nga siya ako mausab ang buhaton kaniya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan, bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan, nga siya ako ilimod usab siya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel. Kung di ka mo angkon nga ikaw anak sa Dios, di ka angkonon sa anak sa tao. Anak sa Dios, di ka angkonon. Apan kung mo angkon ka nga ikaw anak sa Dios, igsuon ni Lord Jesus Christ, suod nga higala, mo angkon ba? Angkonon ka sa anak sa tao, angkonon ka sa Dios Amahan, atubangan sa mga anghel. Kinsa may mga anghel sa Ginoo, kadto nakasuo sa gingirian sa langit. Ang mga santos, mga pari, mga obispo, mga santos, mga katawhan, nga bisag dili pari apan nagpakamatay gumikan sa pagtuo, hingpit, hingkod nga pagtuo, lig-on na ba? Nga bisag usaon di gyud mobiya sa iyang lig-on, only mature people kanisan. Munang mga santos, mga martires, mga anghelis, atubangan sa Dios. Kung ikaw mo angkon nga ikaw anak sa Dios, malipay ang Ginoo atubangan sa mga santos, mga martires, mga anghel. Apan kung dili ka mo angkon nga ikaw anak sa Dios, ang Ginoo dili mo pugos, dili ka angkonon. Kung di ka mo paangkon, di ka angkonon nga anak sa Dios, atubangan sa mga anghel, atubangan, di ka angkonon. Muna nga ikaw tao nga naminaw, kung magsulti kag dautan, batok sa anak sa tao, sa Ginoo ni Lord Jesus,
magsulti dautan, apan kay tao naman siya, pasayloon ka gyud. Kita pasayloon ka. Kanya sulti ka man dautan, misupa ka man, nagpakaron ingnon ka man, misulti ka man dautan. Kung imo ka nabuhaton sa tao nga ang pulong nagpakatao, pasayloon ka. Apan kung ang imong espiritu, imong dauton, sultihan og di maayo, dautan, ya imong hukman ang Espiritu Santo, ang gugma, ang gahom sa Dios Amahan, pinaagi sa Dios Anak. Kung magsulti ka dautan, musupa ka, di ka muila kaniya. Kung di ka mutuo ka ba mo niya, musupa ka, muhimo og dautan, ngadto sa Espiritu Santo, di ka nagyud pasayloon. Dili ka na pasayloon kung muhimo kag dautan nga sulti patok sa Espiritu Santo. Kinsa man ang Holy Spirit, munang gugma, ang gahom nga dili makita, dili mo pasaylo sa mga tao. Kung dili mo tuo kaniya, di mo sulti kanang tinuod, sig pamakak, nga di mo ila kaniya ba? Di mo tuo. Muna yung mga tao, basta di mo tuo, di mo ila, dautan og sulti, batok sa Espiritu Santo, di ka gyud pasayloon. Pasayloon ka sa amahan ug sa anak. Kay taong matuod, magbuhat sa langit, pasayloon ka, bisa kapila, pagkasa, apan ko ng Espiritu Santo na gani ang imong pasipadan, imong dauton, libakon, muhimo kag sultig dautan, patok sa Holy Spirit, dili ka na gyud mapasaylo. Mao na ang pulong sa Ginoo, alang sa naminaw nagtan-aw karong adlaw. Busa ang Holy Spirit, mo ikatulong nga persona. Kinsa man ang unang persona, ang Dios Amahan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Apan diha naman ang pulong Dios, muna magbuhat kita, ang pulong kita, diha naman, naguban-uban ang amahan o ang anak, o ang gahom, ang gugma, miuban man, milihok man ang gahom, milihok man ang gugma, munang di gyud magbuwag ang Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, Dios Kausa, hangtod sa kanturan. Unya kinsa may gibilin sa kalibutan, ang Holy Spirit nga dili makita. Di man makita, og makita pinaagi sa tao. Tao man ang mga birhen, gipili apan gilain, gipili tao. Muna ang Ginoo misulti kaniya pinaagi ni Archangel Gabriel, magpabilin ang gahom sa Dios di kanimo. Maghimaya ka, magmabdos ka, og ang pulong pagsugot nimo nga, yes Lord, be it done unto me according to your word. Matuman dini kanako, sumala sa imong pulong, pagsugot nimo nga matuman, ang pulong mipuyo sa taguangkan. Muna ang babay nga tao na himong inahan sa Dios, kay ni puyo man, ang way buling, way sala ang huli, mipuyo sa way buling, way sala huli. Munang way buling, huli, mipuyo sa way buling, huli. Munang hangtod karon di ka mo tuo o inahan, anar kanimo, dili mo pugos ang Ginoo, dili mo pinugsanon ang gugma. Munang gisulti, kung di ka mo angkon nga ako di mo pugos. Kung mo angkon ka nga iya malipay mahimaya ang Dios at tubangan sa mga anghel, mga santos ug mga martiris. Munang unang pulong karong adlaw, misulti sa Pablo nga mituo ka man og Ginoo, mituo ka man nya naiusa ka man. Nya mituo ka man nga ang Ginoo ang pulong nya nagpakamatay aron ka maluwas. Unya sa ding naluwas ka, nya gihatagan ang tanang tao og kagawasan ug nahimong independente, kagawasan ug ang tanang tao gipilang. Unsa may gipiyal sa tao? Ang freedom, ang kagawasan sa pagpili, the freedom of decision to choose. Muna kay nakapili ka magmaayo, magpasalamat ka. Salamat nga nakatug pa ka, nakahigda, nakalakaw, nakasulti, nakapauli, nakasakay. Magpasalamat ka sa tanang panahon, sa tanang higayon kay ang Ginoo nag-uban kanimo sa tanang panahon. Ang Ginoo bisag wa ka makita gipuy-an ka sa Ginoo, Holy Spirit, Espiritu Santo. Munang ayo pasipad ang nagpuyo kanimo, balaan, sagrado ang tao. Kay nagpuyo kanimo balaan, sagrado, holy. Muna siya ang inahan, anak sa Dios. Ang Ginoo ni puyo pagyud sa taguangkan sa tao, mahal nga birin nga gipili gilain way buling. Munang Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios matuod. Unya mi puyo sa gipili gilain. Ug muna ang titulo sa mga birhen, rayna sa langit ug sa yuta, inahan sa Dios. Pagkadako rule sa babay, inahan sa Dios. The Mother of God, rayna sa langit ug yuta. Kung adunay hari, adunay Lord of Lords, labaw, ang Ginoo labaw, ang Ginoo hari labaw. Kung adunay hari, dunaw sa rayna. Munang rule sa mga birhen, siyang rayna sa langit ug sa yuta, sa tanang makita ug dili makita, ug siya ang inahan sa Dios. Inahan sa Dios. Busa ayaw pasipadi ang inahan sa Dios. Ayaw talikdi, ayaw dauta, ayaw panamastamasi, ayaw isalikway. Kay inahan ka na sa Dios, kanunay nag-ampo, kanunay nag-antos, nga ang iyang anak, nga mga anak sa Dios. Kung muangkon ka anak sa Dios, angkon ka nagtuman, magtuman, giampo ka, giludhan ka, giantos ka.
nga ikaw mo ampo mo dawat, musulti sa tilod, muna'y pag-ampo sa mahal nga birhen. Sa tanang mga tao, nga mubalik kayod sa paglaom, mubalik sa pagtuo, paghingpit, paglikon sa pagtuo, mubalik sa pagsalig sa Dios. Ano mahimaya? Mubalik. Inigbalik niyo mahimaya ang Dios. Kinsa man katubangan sa Dios, mahimaya ang mahal nga birhen, malipay, kung mubalik ka. Kung di ka mubalik, kung di ka musalikway ka, di ka mutuo, muna nga, ato ka sa gitawag o, wa ni Ginoo gitawag imperno. Munang adto ka man di man ka mutuo, di mo man di, nya mahimo ka magdautan. Nya di man ka mutuo man ka birhen, di na ka mangurus, biya ka, mangurus ka magsarili apan kun aduna kay gugma sa imong isig kitaw. Ang Ginoo ra gyud ang mahibaw sa tanan. Kun dunay kay gugma sa imong isig kitaw, kun mangurus ka magdili, apan kun wa kay gugma, sikag pamantay panintang paghukom, pagpamakag, paghimog dautan, ang Ginoo nga nay gugma naluy kanimo. Ikaw tao nga miungot ka man og tao, di ka mo padayon gayod aron kita nimo sa unahan ang eyes of faith, ang mga mata sa pagtuo, maglikon sa pagtuo, inikalikon sa mga mata pagtuo, mayo kang mature. Only mature people can decide. Muna nga ikaw magpasalamat sa tanang panahon, sa tanang higayon kung ikaw mituo Ginoo. Mga isuon, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug naigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ko'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Way hunong pagpasalamat. Di ka mo hunong pagpasalamat sa tanang higayon. Magmukaon ka, matuog ka, magpasalamat ka, manguros ka. Magpasalamat ka sa tanang higayon kung mituo ka o Ginoo. Umiangkon ka nga o Ginoo. Magpasalamat ang tao nga maminaw, magtanaw. Kay mao ka na ang buhaton sa mga tao nga naminaw, tanaw. O gihatag mo sa imong anak ang gahom. Ibabaw sa tanan mong mga binuhat. Gihatag mo na ang ganti. Unsa may ganti? Basta magtuman ka. Inigbalik nimo, magtuman ka. Ang Dios ka nagtao, magtuman ka. Inigtuman nimo ang tanan madaman. Magtuman ka nimo, tuo ka. Magtuman, mubuhat ka. Magtuman, muhatag ka. Basta magtuman ka sa kabubuton sa Diyos Amahan. Ano na kiganti? Unsa may ganti sa Diyos Anak mo si Lord Jesus Christ. Ang gahom, ang gingarian, o ang himaya, ihatag sa Diyos, ngadto sa Diyos nga Anak. Kung unsay gahom samahan, kung unsay gigarian, kung unsay himaya, mausab ang anak. Muna ang anak, ang tanan, manluhod sa ilawom sa langit, sa yuta, o ang tanang gibot, laraw kini. Kay ang tuyo sa Diyos Amahan, ang laraw sa buhaton ang tanan, dihan ang anak. Munang gigantihan ang anak, gumikan sa pagtuman. Nya unsa may ganti sa inahan nga nagtuman sa kabuton sa Diyos Amahan ug sa Diyos nga anak. Hinungdan man gani nga ikaw tao, mitpuyo sa matag paniwan. Muna dunay pamilya. Holy ang amahan, holy ang inahan, holy ang anak, holy family. Munay dunay Diyos. Ang anak, ang inahan, way buling, way sala. Ang amahan, munay dunay holy family. Dunay amahan, dunay inahan, dunay anak, holy. Dunay Diyos amahan. Dunay anak, apan sa kilid siyang ang inahan. Nga adunay ganti. Adunay ganti nga nahimong inahan sa Dios. Inahan sa langit ug sa yuta. Munay rule sa mga birhen. Apan kung ikaw bibiya, misalikway, di na mo tuo, bibiya, di na manguros, di na mo tuog pari, di na mo tuo, o pagkabanaw, di na mo tuog tanan. Mutog, kanus aga na tao, kanus ka nagpista, di ka mo tuo ba? Muna kang sadusiyo, di ka mo tuog pagkabanaw, di ka mo tuog pista. Yung karong adlaw, pista maros sa nahimong Santa. Santa Teresa de Avila, sa Dakbayan sa Talisay. Pista karon, unya ikaw di ka mo tuo. Di ka mo tuo. Kung sa tawag nimo, ang Ginoo di mo pugos nimo, misalikway ka, di ka mo tuo, di ka mo tuo. Di ka matug pagkabanhaw, di ka matug pista, di ka matug adlaw ng tawhan, di ka matug inahan, di ka matug mama ni mo. Kung dili ka matug inahan, ang tanang tao ni kalibutan, muagi gayon ginahan. Ang tanang tao gawa sa magpari, gawa sa magmadre. Muagi gayon ginahan. Inahan sa Dios ang mga birin sa tanang katawhan. The Queen of Heaven and Earth, mga birin sa tanan nga katawhan. Kung ang Ginoo labaw, the Lord of Lords, the King of Kings, ang mga birin inahan sa Diyos, the Mother of God. Amen. Amen. Kay ang gahom sa Diyos, nagpabilin kaniya hangtod sa kanturan. Ang gugma sa Diyos, nagpabilin kaniya hangtod sa kanturan. Amen. Himaya samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.